Hi, hello! Kumusta ka mo? Niyan sa mga alagad si Kangin, Trifon Morales, and then my partner ka po na ko diri, si Juan Tayad. Kumusta ka mo tanan? O sa mga kabanan mo sa kun ako ang pasultiyon. Okay, asap kita ha? Always say a prayer. Kanang nalapin ako, nagipainomdom ka ninyo mga igala. Unahon tagit si Lord, sa tanan, unahon ta ang labang magagawam. Thank you kay Lord. Simong yata ka namang grasya, matag adlaw. Thank you, Jukayo. Thank you, Jukayo. Very good. Okay, bueno, ako sa nang i-shout out sa makaditang akong mga amigo po din napita sa Agos, no? Tagsara kay kung siyang pinini. Ilabi na si mga tricycle drivers nga kanunay rabagyan na minaw na to. Diyan napita sa Agos, and then, ug hari po ilabay na to atong pangumusta nga to sa kuana po. Atong amigo nga listener na to, diya si Konsihal Arnel Kui nga kumpare na mo ni Jewel Bensi Diaz Mabulo. Thank you guys po paminaw Konsihal Arnel Kui. Mura mo dagan ni pagkakapitan tingali Diaz Mabulo. Okay, si Arnel Kui ang amo ko usa sa amigo na mo ni Napita. Suod na mo nga Konsihal Diaz Mabulo ni pare Jewel Bensi. Okay. Unya, ang atong suwatan po karatong katagan ng pagdaganon pinadakin is usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Merlin. Kinikibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Atong sender may gala si Merlin. Ingon pa nila, dili ko na maayo nga magdali-dali, kay magmahay gyud ko nos umaabot. Pero sa akong na-experience, nakaingon pud ko nga, makamahay sa ning maglangay-langay sa kami niyoon. O kung nga no, ingon magud ini ang mga panghitabo. Hala! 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 Ay! Lahat ay nagulat ng buksan ng pinto. Sayaw mo mga tao, biglang nahinto. Buhok mo'y Buji, talampakay Gucci. Suot mo'y gawa ni Pitoy, di nang galing kay Eloy. Bongga kaday! Bongga kaday! Sige lang. Itaas ang... Ay, tay! Anak na kugwapa, nagmuni-muni ka niya. Muni-muni, tay! Di, tay, oy, naunsa ko tay muni-muni. Afi mo na kung nakatuna kag inom-inom niya. Ay, wa, tay, oy, tubig lang magunya akong giinom, good. Nag-practice kag inom. Mo ba? Wa, tay, oy, practice ko taon. Practice ko kanta, dili inom, tay. Oh. Pero tay, ako lang gisuwayan bitaw, tay. Kana ganing mag-inom ta? Kana ba makahuna-huna tagtarong ba? Practice lang ni ako. Mao mo ni kasagaran akong makita, good. Labi na sa sini. Mag-inom-inom dayon. Nya, maghinuktok, muraglam ka guna-huna. Oo, tinuod man na. Ang uban gani, human og inom, maghinuktok. Unya, ni kataon-taon, kalit lang panghagis. Ha? Na dayon, maab, murag, ayaw na lang ana, dayon. Tubig naman sa di, tay. Mao ginay sinugdanan na ako ganis una sa nagpractice pa ko ice water ganito akong gipraktisan karon ang ice water mauna niya akong gichaser. Mo ba, tay? Oy, mao nga ayaw ana day dili na maayo oy ug palitag beer. Bungat sa ito. Okay, masag ka tay da. Okay, kaya da. Palitag ko sa kahon beer day. Na, saba ka na tay, uy. Practice gani kong inom og tubig para maanad ko. Tubig li akong imnon tay, uy. Mao ba? Ikaw tay, naanad bang kas beer. Pero unsa man, wa ka maanad sa tubig di ay? Wa pa na. Ay, pag anad-anad tay, uy. Practice, Practice shot, tubig na. Unsa man? Tubig na, tay. Bukan mo sa tani. Paglakit. Naunsa sa tatay nimo? Nagunsa mo? Ay da, akong giagni og inom. Kiyamat good. Nakatuna de kag inom. Kay ikaw naman ang hagag tatay nimo. Ay akong giagda si tatay na og inom nay. Inog tubig ba? Askang hanggaw ang babayhana nimo. Oy. Hanggaw yung kay kang babayhana ka. Unya minom sa tatay nimo. Niinom mo sa rakbaso. Unya, sa may sulti niya pag inom niya sa usa ka basong tubig. Nangutana pa. Usayang pangutana. Nangutana siya mineral ni? Uy, makakidot good. May gani kay wa mga yung guys, no? Wa, nay, uy, kay bugnaw man. Ako nang anaron si tatay og painom og tubig kay dako kay nang ikatabang sa tong kalawasan nay, uy.
Mao ba? Yes, nay. Water is life. Mao nga importante kay na nato ang tubig. Di ay ba, Merlin? Unya, wa gyud madas tatay mo inom lang gihapon bino ug beer. Sa pagkatinuod lang no, pinangga gyud kay nako ang ako mga ginikanan. Mao nga atimanon gyud nako sila. Unsa ko ninyang, wa mo ni na ilang sudan, pulos lang ni o tanon. Ay, mao ba na request sa imong anak, God, nga mag-utan ta perme para mahimsog atong kalawasan. Himsog ba, oy? Tay, ang utan tay makaayo ka sa tong kalawasan. Ay pagsigkaon na ng baboy. Kaon sa utan uy. Kanang baboy ato na ng panagsaan. Naunsa baya ka, Merlin? Ay, baya ka. Kaon na lang kuno diya mudeng, be. Kung unsay na lamisa. Nayabag ka diha, panyang. Unsay panyang. Pagkanoon ko rin buwan ng naas lamisa, hastang plato mo nang ipagaog apet. Huwag kang upawa ka, oy. Ay, maingon magod ka na nga kung unsay naa sa lamisa kanon. Narabay usahay nay, plato ra may naa sa lamisa. Maaro. Bada mo deng, oy. Gamita sa dang utok ni mo, oy. Muna'y resulta sa way kaon-kaon ug utan. Wanay sud hapit imong utok. Ayaw pag-ana niya. Kay dili tinuod. Hapit naman ka gani way sud ang imong ugod. Huwa ko ka. Bisag pautanon pa imong doktor nga nag-check up na ko. Nga noon sa may sultis doktor. Ingon siya nga ang imong utok hapit nagi-cancer. Sa? Oo. Unya, nalipay ka. Oh, kaysa ba di malipay? Nga na-prove naman ako, gragyod ko'y utok. Di cancer lang hapit. Ay, karaanan amo ding karaan. Wa na nailami. Mga unsa ta ninyo ha. Dali na mo, dali na. Unya na natiwas ang inyong lalis. Pas mo'y makuha ninyo ana. Sige na mga on. Bisag badlungon usahay ang akong amahan pero pinangga ko gihapon siya. Maong nakafocus ra gid ko nila, naningkamot ko para nila. Maong akong giitsapwera ang akong uyab-uyab. Unya, Birds. Marlene Birds, oh. Awa Birds. Di karong mata birds direct ko kaya gini ako. Ampe. Natural man as may gugma Birds nung sa mga kawin. Ya, ego lang sa na birds. Dahan. Di lang ka ha. Ang diskartehan. Watch and learns. asa na ba ni mga jeep padung skulon? Uy, tagsa naman lang kay mangagi. Kanahinong dito mo sakay, daghan king mangagi. Ay, kakidwort. Hi. Anta ka, Jape? Ang masag bus. Nga wa may moaging bus din hi. Hello. Hello. Ito di ay. Jorex. Wa ko mangutana. Diba? Limot ka da. Pwedeng kiila-ila ni mo. Nga naman, nakaila naman ko nimo. Kaila ka na ko? Oh, Gusto lang. karon. Mau ba? Misulti bitaw ka ganina, bisag wa ko mangutana. Di ba nisulti ka sa imong name? Ay, wida. Sakto di ay. Mistilan. Kasi nga ni mo. Grabe. Wa ka kailan ako. Sige kag atang nako kadaagi dinhi. Imposible ko kakailan ako eh. Bitaw ko kaila ni mo, Lin. Hanggaw jud kay ikaw eh. Wa kang kailan mo, sangpit ka sa kungan. Lin. Ikaw gila si Merlin, ha? Kapoy nimo way klaro nimo. Para! Para! Ay, uto na. Uto na. Ay. Ni-out naman. Lisod-lisod bayana na mo gusto tao gamay sultador pag kayo. Pero, asara lang ka! Sana birds, ha? Kaya. Well, murag lisod-lisod gamay, birds.
Gamay naman ka, gamay naman ka. Gamay nga lisod. Kay murag maldita, insultuhon to ditso lagi. Yamat gud. Lagi, insulto ko ganiya. O si Matig, yun sa makapag-insulto. Doon na ko, pailakos ko nga Jurek si Ingnan, minuon ko, wako mga tana. Agay! Niya ako mga tana, pwede ba makikilaila niya, giingnan lang ginoon ko, nakailan ako nimo. Sports, murag maugtas ka ng bayana, boss ta. Murag akong nakita, boss ha. Basig na ibon na siya nga usak ka chicks boy. Ay, sosong sa. Kani adtor to. Maron di na, buto na kay ko. Mo ba? Ano? Nya. Pariha tang giling out mga babae. Ah, Itong babae sa barangay na unsaw. ay, binuang mulan sa rabot buta na kitos gilib. Mulang sa dito sa giling balik. Oh, nakapitas muna. Di ba? Oh. Ay, hayan yun sa, klaro Butan kita. ka ito. Ay, isig binuang na po. Binuang. Sinagsimba. Sige, simbas gili. Oh. Mau din yung gibuagal niya silmya. Para bawa. Biya, anik lakihan. Sige. O, Yeah. nakita na akong babae nga akong ipakita. Birds, kay bawa ka. Ano nilain? Siya na. Oh, kanakot kaya ni mo. Kayo nga unsa? Kaya mo, paguyaban ba? Sulti ni kong surrender ko. Di, Birds. Hagit ko itong bayan na da. Nahagit ko. Manyang dahagit ka, unsa man ha? Did you come surrender? Bida. Sugot ako anak, Birds. O, sultian di ka. Isag na inani ko. Padayon ko. Musugot ra na ako. Pilay posta, Birds, ha? Ay, tira. Makipusta ka. Bords, basig magmahay ka, Bords ha? Basig magmahay ka. Suklatan na pa ka. Usa di ka challenge ang akong pagabuhaton. Ako mo di challenge ni bayana. Musugot ra ni nako. Giyas eh. Makikpustahan na yung mga ka. Usa di ka. Oh, ano di, makikpustahan na yung mga ka. Nagtuo kang wako kailan ng babayan ha? Sige, pila may pusta. Ay? Saan naman na ka? Ay, tay, nakoy dang prutas tay, o, imong paborito. Sambag na kanila. Dili, oy. Dili pa maruntig bunga sa sambagod kay Mito. Oh, dara tay, o. Binakong sambag na. Hala na nga kag sambag tay. Oy, buwa nga. Mula maninuol kong mabdos. Hala no. Ay tay, na may sambag da sa kusina. Saba ka niya, oy. Lagi na sa kusina. Kato nalay kan Asa ba ato? Katong sampalok sinigang. Eh, bukol sa ito. Hindi mo na. Marilena, Anay. naay nangita ni Musgawas, day. Ha? Kinsa man? Basig maningel. Kinsa ko'y maningil ako tay. Wa man ko'y utang gud. Basig mamisita rin mo na. Ha? Uy, ikaw magod ay ni. Nasaag lagi ka. Ako kung saglin. Ikay kong tuyo. Ay sus. Naibaw na na oy. Manguyab ka. O, ha? Manguyab ka no. Asig, igam-igam diha. Kanga pa ka. Nang luspad baya ka diha, okay ra ka? Uy, sultian talang ka no. Ang gusto gid ako sa lalaki, abin mo unsa Jorix. Oo, unsa man lin? Guwapo. Ako na. Taas. Ako gyapon na. Itumon. Samot ng ako gyapon na. Kanang bugiroon. Kana mo ni pinaka-the best ako. Ako gyapon. Kanang butbuton. Ganahan ka na? Ngamutan naman ka. Ako man na. Kanang wa pa matuli. Unsay tanaw man kanako. Wa pa ka matuli no. Ako gid mo gipangita day. Ya, kisut ka. Ya, kakidot di mo uy. Umot sa itoy. Pwe! Pag sure di Jorix Ako uy. lagi day. Ako gyud imong gipangita. Tanan na anak nako. Wa pa ka matuli Jorix. Daya ng tingog ni. Tay, hinay si Jorix kay wa pa natuli. Umot sa itoy. Pwe!
pwede mong bataa ka, oy. Aw, tan-aw na tog dili ba siya mo surrender, nay? Buutan ba yan ang bata, anak? Kana si Jorex. Buotan lagi og matug. Dili, uy, bisag magmata pa na. Nay, Na ako pa ni mo, sugton lang na ni mo si Jorex. nay, oy, elang ko hilabti sa kong diskarte, nay, bi. Kaysa pagkatinuod lang, wa mo ko'y plano nga magminyo, nay, uy. Ha? Niyabag ka? Ganun di man ka magminyo, magpakatigo ang daga ka? Nay, ako pa nang klaruhon si Jorix. Di ta magdali-dali. Dili pa lang na siya gusto nga kung maminyo mi. Di siya musugot nga adto ka na mo. Na, di ko musugot, anak. Ay maubanak. Mao nga sa dili pa na nako siya sugtuin, ako sa na siyang lisod-lisuron. Aron maklaro na ako kung unsa gyud iyang baruganan. Kay nara ba yung mga laki nay nga kung maminyo na, dili gusto nga magpaipon sa ginikanan sa babay. Mo nga dili ko musugot anak nay, uy. Ako sang klaruhon, ako sa nang klaruhon ng tawhana. Nak. Unsa na words? Surrender coach. Lisod bayana. Pakaulawan pata. Da, unsa na? Unsa na? What's the matter? Namo na ingon ako. Okay kay. Oh. Ipakawawan ko sa akong kaugalingon. Ha? Indo trabatak ikong plano na mo duha. Kay ako siya doon sa Singapore. Ako siya isuro dito. Tayo sa Hong Kong. Bansa yung mga ginikanan. Pero sige lang. Adi lang kumugos. Aray lang ko wanita eh. Minus wanita, sige lang tando. Bisag di patang uyab tando na. Ha. Sorry, Borge. Pildi ko. Uy, day, ikaw din na. Ako taon. O niya, asa naman itong kauban ni mong butsukoy, katong pisot. Ay, sa pag-ano, di Marlene, noon sa mga tao kay, tinarong niya itong iya day naon sa, siya nga imo lang paliwa, eh. O nga na nakaingon man ka nga sayang, ha? Sayang yun. Unsa may nakasayang atong tawhana. Ay, tungod kay in love kay siya ni mo, day. Ha? Nya? Gusto na kanyang pakaslan, yun. We. Oo, nya, uman ko na sa inyong kasal, dadon mo siya sa Singapore o sa Hong Kong ba? Ikaw o ang imong ginikanan. O nya, adto na gyud mo muyo dito ra bagyod sa States, United States. Oo. O dadon ang imong mga ginikanan, day. We. Mao nga, sayang kayo. Nga no di ay asa naman di siya karon. Sayang jo kay day. Tuwa na, milarga na sa street. Oh. Kuyog si Juanita, katubang, Juanita ba katong tindira sa bikiri ba? Kadto lang kundi yung pagkaslan, day. Karon wa na. Wa siguro tuwa na to sila sa airport ton. Para street na to. Oh. Unsa? Nagmahay ko kung nga nung giingon ako adto pagtratar si Jorix. Abi na kog dili kay siya seryoso. Ug tinuod gyud ang gisulti ni Mumoy nga tuwa na sila sa States si Jorix uban sa iyang uyab nga si Juanita. Kay kun ako pa siyang gisugot way siguro ako unta ang tuaron sa States. Musugot pa ba ka si Jorix nako sa? Total wa pa man kuno sila makasal. Maayo ka ha nga ako siyang chatan or akong tawgan? Unsa man og kamo ang pasultihon? Merlin. Good morning! Salamat kayo sa tanan! Sa tanan mga tinato na. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw, Goliath. Si Merlin, Ate Pres. Merlin. Oh, si Merlin. Kanis Merlin, medyo may pagkabugay-bugay sa niya. Naghang nanguyab niya, nakawasan niya, sugtaw niya. Kaya niya na nanguyab po niya, kanis Jurix. Jurix, mao lagi. Nga, iyang kuan nga kanang, iyang gisukod Ate Pres ba? Oo. Yang tuyo nga sukdo ni Jurix nga maoy kuan kanang dadon nga iyang inahan ini kaminyo ilang Jurix adto papuyon sa ilaha. Iyang ikuyot. Itkuyog niya. Oo. Yang karon kay ningos Jurix kay binuangan mo niya. Sayang nga ako ta plano dadon ako sila Singapore, isuroy na ko sila sa Hong Kong. O ba ang iyang mga ginikanan.
Mao to nga pagkuan, pagkaybaw niya, nga kuan, nagkuan siya, tipres nagmay siya. Nagmay ko nganong gingon nato nako pagtratar sa Jorek. Abi na ko dili siya seryoso. Mao na diya. Awahi ang pagmahay. Awahin ang Ano pagbahay. na tayo sumpay sa Sige, iningiyahan sige. kahimtang gulyat para diretso, no? Sige ba? Ningon diri ay, diri sa panultihon 21, versikulo 30 katos 31. Ang kaalam, ang kalantip sa unahuna, ug ang pagtugkad sa mga butang, way kapuslanan kung ang Ginoo batok kanimo. Makaandam kamo sa mga kabayo alang sa gubat, apan ang Ginoo maoy muhatag sa kadaugan. Aha. Sa ato pa, wala siya kaandam siyang kabayo, wag yun siya magmadaugon. Ug ang iyang kalantip unsa sa ginahuna ug gamit pa pud niya, magmadaugon pud unta siya. Kay abi niya dili seryo siya ta mo abroad nga wa sa madano sa abroad makabalan ang pasabot. Oh. Dili dadon ta sa ang plano tang Jorix nga hindi gumalag sa ilang kasal siguro, dadon yang manginikana ni Koan ni Merlin. Nagaduda lig si Merlin nga binuang ka Jorix nga iyang ginikanan dili dadon og minyo sila. Tinuod ba na? Mahay sila. Pero wag Sino? sila nagsabot. Iya tatong gisultihan daan. Iya man gibinuangan na ti presya nya ikaw ang kung gusto sa lalaki taas niya kuan nya kanang mga bugiro sa ako na kanang bugiroon kay bugiroon sa Jorix ako na nya butbuton ano siya gana kana ngan utana ko siya ako man na mga tanda ang mga bati na aniya siya akong ipangita kanang tuli siya ako kanang Pisot. pisot siya ako na pisot ko Gusto kang bugiron sa tulan? na ang akong ipangita kadang wa pa magpatuli ha. Di ka itong gusto kang hambugiron sa to. Sa akong kuan kanang hambugiro siya ako na hambugiro sa jury jud. Oh, murag na po na diri ay. Unsa? Nasa panultihon 20 verse 29. Ang garbus sa mga batanon mao ang ilang kusog, apan ang kuruna sa mga tiguang mao ang mga uban diha sa ilang oo. Usahay kinahanglan nga makatilaw kita og mapait nga kasinatian. Dayon. Pero ba yung mga garbo sa mga batanon, may ilang kusog. May ilang kusog. Ilang bugiro, garbo. Oh, mo to ni siya ka, ako ana, mao yung pasabot ano, no? Oh, mao ba? Okay. Sa ako nang giingon, ay tinuod ba ate pres ka ng panultihon nga ang gugma kuno makagaba? Ganun man. Pero ali ba yan lang gibinuangan? Depende ko na yung binuangan. Pero ali ba gibinuangan lang niyang pagpadinguha sa laki, wala sa mga gawa sa nason. Awat to siya gabay. Gadang di malas siya. Di malas to. Way sulti siya. Wa siya mo tuo. Wa siya mo... Waan. Manong wa siya mada. Malas lang. Kay ug moingon nga kanang ang gugma makagaba kay ang gugma kuno sagrado ilabi na kuno og inahana ang iyang gugma sa inahan ang luha pud kuno makagaba Ang gugma sa inahan tingali. Oh. Pero ang gugma ng ulitahog daga ka ng imong dili na magkagaba oy. Kay pananglitan og makagaba ang akong pangutana medyo laom-laom. Gano man. Asa man ibutang ang gugma na mong mga bayot? Oh no, saan man? Saan man? Asa may agi? Kamu, ikaw ang siri nag imo man na. Ikaw may nangutana ikay tubag. Tubag, mo na pagutana. Yeah. Kay katong nakita ko pagpangga sa usa ka lalaki nga minyo na pero wa makasal. Ya medyo kung kay tungod sa kong gugma niya so magdako mga grocery, inikabot man na may anto ba sa wa gyud kabuhat ang asawa ko ni ba. Ano dating Nama to pagkagabi gini siya. Dakuwang sa ano to. plano bitaw ko kukuha. Plano bitaw na ko nga bawion ng ako mga sin. Payot joke only on the air bata. Balik ta. Balik. Sa ato pa kiningon ane kanang wake up call or lesson to learn nga kun ang mga babae na ay manguyab dili magbugal-bugal sakto ba ko? Sakto na. Ay mga bam, tarungalan yung mga manguyab ninyo day. Tarunga o balibad. Kung di mo ganahan. Kung di ka ganahan. Pero kanis ang laki, no? Kung magkasabot man ta mo, uy nga, ang babae way gusto, di ba? Di mo sungasong. Nindot kayo itong babae. Nindot kayo ma'am. Bisag tambukon ko rin, pero chabi nga nindot kayo ba? Pero dili gud mo makasabot. Sabton po din di, uy nga. Uy, wa man di ganahin ako. Pero kato kang Merlin ba? Kuan ito, pagsukod na ito iya ha? Nga. Nga kanang
Di ko ni sugto dayon ma, kay lisod kay ma. Oo. Pero iyang nagsabot nga kon. Pero ganahan magdayon siya ka. kay pagkatapusan utanaw siya asa mo tayo mga amigo nga to. Mao ba ning lan? Ganahan siya. Lan sa naglakaw pang drama mao ba ning ingon ng babae nga wa ka matuli? Apil Oh, ba? mao lagi. Di kulain po niya. Ikaw, ganahan ka. Ha? Nakasuway makagoy tuli Wait, ba? tuli. Di man kayo maglaro kay ngit-ngit. Basta, kaning ingon og sagrado nga gugma or tinuod nga gugma, katong nitabo sa ako nga usa kay kayo, mo gito dili tinuod nga gugma. Ano man? Ni ana ay. So, bununig sa kwenta kay mag-renew ko motor. Salamat pag dito lumanon. Kung ako ang puzzle, Tihon.